Bisan sa mga pagsulay, dili gayud mapugngan ang pagsaulog sa Pasko. Busa gilusad sa inyong kapusong estasyon ang Christmas Station ID 2020 nga dunay mensahe sa kadasig ug panaghiusa sa matag Pilipino. Ani ang detalye sa report ni Arjing Relator. Gilusad na kagabi ang ginaatangan matag tuig nga Christmas Station ID sa inyong kapusong estasyon. Karong tuiga, ang kanta dunay titulong Isang Puso Ngayong Pasko nga gi-perform sa mga banggiitang kapuso artists sa GMA Music. Gi-showcase sa 7-minute video ang paghatag ug paglaom sa mga Pilipino karong panahon sa Kapaskuhan. Luyo sa lisod nga kasinatian karong tuiga tungod sa gikaatubang nga pandemya, ingon man ang sunod-sunod nga kalamidad nga niigo sa dakong bahin sa nasod. Isang puso ngayong Pasko, walang hindi magagawa. Mihatag sab og mensahe ang mga giidolo og dagkong personalidad sa news ug entertainment sa GMA. Sa panahong ito, maraming nangangailangan at nakakatuwang makitang mas maraming handang tumulong. Kaya sa abot ng aming makakaya, gusto naming ipakita ang suporta at pagmamahal para sa kanila. Hindi mapipigilan ng pandemya ang pag-alala natin sa kapanganakan ng Panginoon. Kaya tuloy na tuloy pa rin ang pagdiriwang natin ng Pasko. Kabahin sab sa Christmas Station ID 2020 ang mga anchors ug hosts sa mga programa sa GMA Regional TV. Ang mga anchors sa GMA Regional TV Balitang Amyanan ug host sa Mornings with GMA Regional TV sa North Central Luzon. Ang mga anchors sa GMA Regional TV 1 Western Visayas ug host sa GMA Regional TV Early Edition sa Western Visayas. Ang mga anchors sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ug host sa GMA Regional TV Live sa Central ug Eastern Visayas. Ug ang mga anchors sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug host sa At Home with GMA Regional TV sa North, Central ug Southern Mindanao. Mga kapuso, #Isang Puso Ngayong Pasko. Ako si Arjing Relator para sa One Mindanao.